Madyo nga daw ni tanan last day karon nga kinahanglan mag natural labor ko kay ugma kay i-admit na ko ugma mag-indus na jud mi ugma kay lapas nas baby. So nag-exercise ko dari walking balik-balik. Ja. Ala nga ampo nga mag labor ko unsang gabi or bisag unsang kadlawon kay aron di na ko ma-indus ba. Ja, naam gyapon nang gawas discharge kato bitong puwa. Pero wa pa jud mo tuod lagi. Padugay-dugay man daghan ko'y nabasahan, daghan ko'y mga wa pa nang gilibor nga ni overdue na. Ano ka ha? Matod pos mga tiguang dari tugod kuno kay naagian sa eskalipsi. Nga na. Daghan jud bitaw mi kay namo ko'y gapilan nga grupo nga kanang mga buros ba. Ag mga June ug March katapusan wa pa jud nang anak, nang gi-overdue na sila. 41 weeks na, 42 weeks na. So day ako daghan ming nanggi ingani. So hala, madyo lang maglibor ko unsang gabi. Yan nagao pa ja pa rin usa. Kasi mo kasturya hoy. Dixie. Ay, di aman may company. Apil po sa darig walking. Hangat oy. Gahapon lagi naluja ko gahapon. Kay grabe dyan na ini-squat walking jug. Wa man gyapon mo tuod gabi ining sakit na ni ja mawara jud siya di siya ingog mo tudo-tudo jud nga musakit matud pang nanay kanoy kuno sa Bisaya karaan ba naman kuno po ingani nga musakit-sakit siya di jud siya ingog mo tudo ba walking sa mi. So dahil po ko'y mga kauban rin mga pakno, mga talaga sunod-sunod na, disulog-sunod pa dyan nilakwan. Wala na akong matugla, so dahil ras ibabaw sa bahay. So mag-walking ko karong mga 30 minutes. Ingan maputos do nga di ko na po magpalabi. Okay na ko na ng 30 minutes ini kabuntag. So nanghimasin lagi po ko nga magawa si ninja rong adlawa, kaya arong di na ta ma-indos ugma. Dugay raman ko sige walking pagtungtong nagnen man, sige na ko walking. Mag-squat, pag gani ko magsasaw-saw, pag gani ko usahay. Pero wala dyan siya maus-us. Mao pa'y pag alas 7 sa buntag, pero lahi nag-adlaw lagi kaya arang sigahan na, init ka adyo. Pakno gajining duha, sunod na, sundog-sundog pa dyan nilakwan. Marami pang tukarag adyo. Gibinoangan lang kung tatay ganina, ingan lagi sa tatay na pasakon ko kog lubi. Ang nati, abaga dyan, mubangil na magtijan, di na ta kahawi, di na ta katikang sakhak. Pasensya na nito ang porma, kay mura na kong nagiring daan na kay squatting kong galakaw. Pero maanad bagahang bugan ba, nga magsigbo bila ak inig panganak pohon. Wala, gisi ang mong lubot. Nga siya magharag. Ikaw ka ba? Magugang mga joints. Nakakawag pamahawa. Nakakaon daw. Ang nagiring naman na pa daw nawa. Hamawa. Ang nagiring na no. No. Nagiring na. Nalix, nagiring na Lex. Lex, nagiring na no. Na. Nilakwan. Ito. Na. Kuto naman pagi tirada. Ayan Lex. Upawi lagi na Lex. Upawi. Pwede na mo isa yung exercise, pwede mo jogging. Otso, 16. Agari na yan. Dapat lang. Purma. Pinakadul. Bukan na dyan, keep right. Di ba kini mga umano ni kasata ng bulong? Bulong song kami dito. Dito pa dito. Hindi, nagabot dito sa kaya. Nana. Ayaw mo katagong
naman nito palayasa. Nada nang gitrabaho diri sa mga ubos. Kay himuon na gini jang garden, ja mo ipanglaban bitaw. Kinanay og si Mama Ali dani mo magatiman pohon. Tatay kay dara mas tatay sa jang office, kay dujan-dujan minaw gradio mo man jang buhat kada adlaw, ja datay bisita ri anak nis katong nagguna. Luoy ba dyan nagbehave ba sa jadiha. Ako nakimarites ra ko daari kay daghan lagi po yung mga nangahitabo diri sa among silinganan. Makimarites pud tahang umaning mga silingan tanan. Aga magagawa dani mo nagbuot nga pahinluan ni kay aro lagi ko nang mudaog kuno ning amo ang community kuno sa garden pohon. Si undoy day kay nanguam des undoy malbiri namunga man di ay pero wa pa ni kanas kanding ang daghanan ni bunga sali naman is kanding kay sab mas kanding ni des naging adlaw madugani kay dali ra pud ni salingsing na daghan ra bag bunga. Sa isa daning trabaho kay sponsored man is sa gobyerno tag 375 atong adlaw dani ja for 11 days ni sila magtrabaho. Diarag manok natang napalit pang tilugay kuno na puhog makaanak nako. Hello guys, hapon na. Hapon na, alas 4 na. Paghihapon ko mag-labor. Pero mas nidaghan nagang discharge nja. Bao ni. Maghuwat dyan ni si Jajag ugma. Indus naman dyan ko ugma. May bawaan dyan ni ugma o unsay may tabo o makayanan ba na tag-indus or masiis bata. Budong dami undoy sa merkado. Mangita mi kaswag panihapon. Matugog sa jurong gabi, rungkuskan ko ugma kay alas 8 sa buntag. Magpa-admit naman mo may sabot na mo ni Doc. Alas 8 sa buntag, pa-admit na ko dadto. Para magisalig tanan ni Doc. Kaya sa ano man tas ninja ning kuan. O pamanjad siya. Bisag di salpaka nagdaghang primrose sa gahaang bilahan. Mahadlok magud mi ni Doc og mulapas na bitaw sa kay grabe mga complications. O nga mag-indus na jita bahala na ni hantuso na raman ning sakit. Di rambod ako naingani daghan man. Makayanan ra po nila, makayanan ganis uban nga mga bata bitaw adyo. Kana ra may isalig tanan sa Ginoo. Before ko maikuan indus, daghan pa ko'y mga laboratoryong buhaton. Magkuha pa ko sa haang thyroid panel, ECG pa ko hang kasing-kasing ko ano naggijahang timing ba, sakto ba. Ja, i-x-ray pa po ko, tanawan nagang heart, ug ba ni enlarge. Ay sila maka-indus na ha, tanawon nila nga na kay ug na something wrong dadto. Siis na jud. So, wa gusto mo ko ma-experience jud maglibor unta lagi. Diyan niabot naman tag 40 weeks. Unjit ta naglibor. Nay mga cramps gamay murag gidugo. Diahang underwear. Aghang underwear grabing kabulingit. Nay mga dugo-dugong gagmay. Mga puwa-puwan dyan, mga gel-gel. Yan na, jelly-jelly nga discharge. Ang mucus plug lagi to. Sugod gahapon, nagsige nag-discharge. Yung nga na, ay sa magaw man kadyo. As 4 na betas hapon pero arang inita pa. So, mana sa June may matong merkado nga tamig sidaan kay sa June man hapon. Sa June matuog kay ug di ko mag-labor anjang gabi Kinahanglan kog daghang kusog para ugma. Ja. Excited na ko nga gikulbaan. Kay wa ko mag-expect nga maabot ko 40 weeks ang harang expectation is 37, 38. Pero bisag primrose na ko dito aman si hapon mo us-us karon feeling na murag ni us-us na ni di na ni 1 cm kay na naman ni murag bangil dari sang bilhan which is wa na naramdami das ni aging adlaw basig na nakos mga 2 to 3 cm wa pa lagi cramps mailhan man na nimo og taas-taas nag cm siya kay grabe naman jud kunog cramps mamon to yang gipaabot nga sign cramps anja kanang break ag water para modong na sa ospital jawa man jud so nagpaabot jud si jag ugma may schedule jud sa indus gingnan ako ni Doc na di ko na kumamahaw og daghan naglight ra mamahaw pero di nang ingag grabe naghana kay jagma kaluhaan ang just ninja na makaluhaan ang jag ninjo ninja na jag ninjo ingon siya kay kasagaran kuno daghay kan nga na maka ibang kunog inahan kay inutang lagi mangilan siguro ng sampot mura gani ko makautot bagay mura wag na something pressure sa lubot nga mo push pwede nga naman na mauwaw kasi tada ni sa tangdog ug muka ibang ta ha Bilang paglubot indus indus ug lubot po ning hunang sa medara guys undoy nangihi so continue gyapon ko yung jug pray kay
murag mao na jud ni. Ugma na jud, mao na jud itong matinding laban na kailangang harapin ugma. Excited jud ko. Mura ba ni sakit ang tijan ron. Bantek ba? Mo cramps lagi dyan pero di siya mo progress jud og kanang every 5 minutes wa mukalit ra pud siya sakit. Mawa ra pud di siya mo tuloy-tuloy. So ugma na jud mao na jud ni disisit. Wa na jud atrasan. Kay oras na jud na mogawa siya kay di jud pwede pasubrahan. Dako na gani siya samot kay grabe na kong kusog ang mukaon. Excited na ko. Si Undoy excited ka dyan. Undoy nga magkita na po sila ninja. Madyo laman og inig-indos og 2 to 3 hours ra. Magawas na. Kaya nananaw mo ko video ganina. Na iban gi-indos ni abot pag 12 gyapon ka oras. Taas gyapon ka jug. Kuan ba? Pagantos. Madyo laman bahalag arang sakita. Basta kay dali ra. Kaysa po datong hinahinay og sakit. Yan sa arang kadugay. Bahala na lang mag grabing sakita. Basta paspas. Yan ay hang giampo ba nga balag sakit basta kay dali ra kay maluja naman ka og arang kadugay abtan pagpila ka oras ja murag di ba ja siguro kada pakanon kay tanaw ko sa video dito wa mo kuno pakan nga kulbaan ko nga excited jud ko aghang ka kulba gamay ra nga percent kay naning kamot jud ko di ko kulbaan relax ra gang uto hadyang gi-mindset nga relax ra kay makadaot jud og magkulba-kulba kay labi na musakag ang heart rate. Di ko pwede og mainga na kay nalagi po ko'y sakit. Pero excited kay adyo ko. Doy, ali. Saban. Ang samay mo ka istorya nga makita na mong bibi. Ugma or di ugma ni kasing ko depende ni og madali ko og kananay libur. Welcome to the company. Bere ha. Og dali ko og libur. Ugma makita. Okay, lagi na. Kahibaw. Okay lagi na. Mo gani unsa gani mo hang na feel karon? Kulba na. As I know. Diyan sa Pero importante, maluwas mong duha. Narza na. Yan po mininjo. excited ka. Tabangig ang po mininjo. Tabangig ko kampo. Na maluwas ning duha. Ang mag-ina. Kaya pikas rabatil ani nanas koan. Simenteryo ko no, matad pa nila. So kulba na ka. Agang kulba di man ingag mas bugat aghang excitement pero kulbaan gud pug ko. Kulbaan ko ba ja murag na trauma ba ja ko sa pag-ai magsige pa mo ko na mig-ai na trauma ko uy. Sige bitaw ko pangingig nga na kayong balik-balik sa nga na ngingiga oy. Harang ngingiga. Alam pang giampo nga. Di lang po dugazin ka adyo. Kay basig maluja ko ba? Pwede maluja kay maglisid na tagateng. Bala ka ko mag sayang buhaton pod. Ampo ang tabang. Naraman, jab ni ko man palit-lit nes mga people. Mano man ka to Frank Delton? Frank Delton Burato. Di na may pasunod sa mga apelido. Karante. Nukalan. Hey, ganang ka nukalan dai. Amo ka mahimo. Kay imo man ang apelido ang amang magbuot ko. Basta mara to kanang kaya lagi na nila. Sa manda isig mga nekas. Pagpambutang ka na pagka nga nakagisabak nga kinabuhi. Kaya gud ang agdi haman din paning kamutan sa tamas makaya magawas ni na. Kaya yun na. Kulba man jud kay kinaunhan ba jawa ko kay ba ako idea og Buko na mong bilatan na. basin no ako idea gan sa kasakit nga na agi lang giingan grabe kuno kana kuno sakit nga murag mamatay mamaingan sa aban dagaban pud okay ra sinanay magani kinsi magani mi kabuok kaya mo ganing nanay Ay, sa katuno. Ano ka na nga, mapong sinanay mo bilang kan po sa tatay no. maitakli kuno sa tatay. Ay, ano ba? Ito, di mo bilang ka. Housewife ba janas nanay naras bahay. Uli rang tatay nig uli gay kas uma. Bilang ka jud kay na Kaguwang. gubot mo kuno di mo bilang kad. Kuya ko. Pero kuya pag atang journey daning Dalton oy. Kausara jud ta daning nakuan. Saman.
kausara na. Buo nun siya. Manghod ang tana. No. Pagkamayo dyan, nakabuo may pagkamayo. Diya, wala man to siya natanam. Okay. Shoot mamis buho. Una na hang piti na to, nagkuan pa to. Diya pa. Light pa siya nga puwa. Diya. Biyahe man ta kay kasal no, sang pagkumangkan. Na-shoot, mamis buho. Dili, gulgul to. Mas taas tong hang dili na to kaysa daning Dalton. Kuan tong dili na dito, mga 1 week. Ano sa may pangalan po dito? Kung may kuan? Wa ko kay bawag laki ba to? Baji. Wa ra to sa kaabot sa kana na ay tamnanan. Ibis mo tanong na to sa natagak to. Diya, to pahuway naman to dito ko ano. Nagpahuway na to himo. Pila ka weeks po to? Saram siguro. Mayo man to. Kato nagpatambaw ta? Mayo dya pagka dyan, nagpa-check up na ta, pati man na ta. Isa ka buwan raman. Ay, dali ra no. Huwag man tanang hilad tanay. Sa magamay. Huwag dyan kuhitay. Kausara dyan kuhit. Nabuo na nose ninja. Sa isa ka buwan, kausara to eh. Mamanghuran pa lagi na. Hindi pa na dyan. Magampo ta nga man normal. Kaya rong maka anak tag sa sundan na to. Arna, di ka duwa. Liwares. Liwares. Luoy po si Jara. Mas lamig duha kay erong na siya ka-share. Sa duha. Maka-learn man si Jadana o kung saan pag-share and saan paghatag. By the way guys, para to ug maapuhon. Excited na. Wa kay bawog maka-upload ba mi dajon dana kay kamera magduha na mga kumoy kay di man makadaog mga isuon mga gidikanan na to kay stricto magyapon. Usa-usa ra man di watcher. O may kay bawog maka-update pa mi dajon. Or unsa si Undoy ray bahala mag-update ninyo. Kaya ako di mo pwede na sa focus ako na sa bata. Di sa bata. mag-update ug di ka kagawas. Na. Mag-update na laman. Mag-update siguro tas atang pamilya una. Kaya hindi mga gaaw. Way pusanay. Atong YouTube family bawal maka depende nimo ug makaya nimo mag-update. Di ang buta ka live dito. Di kay may signal na ospitala. Signal. Naman siguro wifi na. Wa. Nay signal siguro igo ra maka-chat, di ka maka Kusog na mga gudag. hinay na admit bitos Gabriel. Ora to guys, salamat sa pagtanaw sa itong vlog to. Excited na mi. Kay Boko excited po mo magkita-kita tapuhon with Bibi Ninja sa ang next vlog. Bye bye.